So kini siya nag-content man jud ka na kay content nga binuhat. Anong wa man jud ka nag Tagalog or Filipino, anong Bisaya man imong gamit? Ay, proud kay ko nga Bisaya. Kung Filipino, Tagalog, ang kuan ba, ang maabtan is daghay makasabot. Proud ka nga Bisaya ta? Arang. Ngano man. Nakoy duha ka rason nganong proud ko nga Bisaya. Sa Bisaya man jud grabe ang Bisaya bay. Tabian jud kinang Bisaya. Tabian na sa bisag asa ta maabot basa jud baba pero lahi ra pud ang basag baba ka. Tiga-tiba ka rag kibali ang Bisaya jud makabalo jud ka nga Bisaya ni sila. Kay tungod sa tabian matinabangon jud ang mga Bisaya. Bisag moadto ka dito og kining Manila, buwan ka nga Bisaya ka. Nana ka maayo ang Bisaya, muamping jud na mutabang jud ang Bisaya mo nang proud jud kaayo ko nga Bisaya. Kay daghan po content creator nga mga Bisaya nga sikat karon. Sikat no. Sa Bisaya po daghan meaning nga atong nabawaan sa Bisaya. Tinuod biya na. Tinuod kita example. Sama sa face nga istorya. Daghan nawang pwede nawang. Sa English na ang pagpasabot na sa English face is nawang na. Nawang na siya ha. Pero sa ato adri mga Bisaya, ang face daghan karag meaning. Daghan no. Na isda. Face na face. Depende po na sa mga istorya. Sinig pangag siya or something na siya. Wala na. Dapat face nga kalinaw. Face be video. Depende. Kita biya mga Bisaya sir. Maglugos biya tag pronouns na proper. Diba? Duha na to. Duha na. Sabi yun, unsa ka bright ang Bisaya. Dapat yung phase 1, phase 2, phase 3. Kung asa ka na butang. Ikaw pat. Phase pa yun yung mupilit. Di ba sir? Ikaw sir. Phase mo na. Sir. Phase biya na. Mupilit. Phase. Phase na. Pero Peter Gapon. Phase na kay phase na. Nana. Kuyon. Nana. Kuyon. Bisaya guys. Believe kayong mga Hapon sa Bisaya. Kaya ang ilang motor, duha rin masakay. Game mo, maging pulo ka makasakay. Di ba? Bitaw, gara-gara na lang mo ha. Pero tinuod na, inana ka maayo. Gabig, ang mga Bisaya, resourceful kinang mga Bisaya. Kung butang nga magamit, gamiton dyan na sa Bisaya. 5 ka ang motor diri sa tuwa guys. Sa mga Hapon, believe kina. Mana ko ng Hapon no, grabe yun yung mga Pilipino. Grabe ka mga maayo kayo, kaya ang ilang motor. Butang kahoy, kiparag pako. Para dagay makasakay. Akong content Bisaya jud. Number 1, dali ra jud kay istorya. Dali ra po dahil makasabot kay. Kung mag-Filipino ko, Tagalog, bisag kuanta nata sa eskwelahan, pero dahil ra jud kung Bisaya kay tuloy-tuloy ba. Di na ka mag-translate. Dali ra pud siya masabtan. Uy, Bisaya Channel. Ang channel para sa mga Bisaya.